Sa ka ko dapit mag-inom aniya. Atay. Agong pare yan nila. O grabe ito kayo kilim nun. Dire siguro binibenta. Matay. Ayaw ba yung inuuni plastada. Dili na yun siguro kung nakita ni pare diri. Matay maayo yun. Ay. Pero may kuha nagsipod. Ay. Pagkalami agad anong red hose eh. Tilawan. Ah! Pagkalami. Ah! Woo! Matay. Si pare mga gina pa. Si pare yun. Udon deh. Matay. Di ay baso. Di apa kajoy ice. Pastilan mura kung gaandaman. Kalami asa timing. Uy. Ay. Una pa. Si pare nila ba? Maayo lang untag di ko makita ang pare nila. Pagkalauga ang atong ilim nun sa. Aslan. Pagkalamian na lamang yun. Ah. Masusulong si pare nila. Tilawan be. May agan lang inom ni pare eh. Matay, kung naroon kayo. Eh. Tawagin. Pre! Atay. Wagud palibak pa. Pre, matay sulo-sulo ramang kadiha pre. Oy, pre. Maayo gyud pun hinuuning pagsulo-sulo tag inom pre ay. Kasi sa makikinom ta nang kusog kayo mo inom, di ra bagi ko maumo-amot. Naapay pulutan. Idiluto ra. Matay. Padungog-dungog ba gyud hino nang imuha pre. Mulabay ra bagi dang tako diri apre. Oh, mulabay ra man day ka na. Labay na. Kadako anang agianan. Mulabay gud pre. Pagingon naman og di ka muhatag og anang imong ilim nun kay iwan po ko mangayo. Oh. Labay dayon ti. Usa pa may mong gahulat at Pasko? Matay, pumatag lang po gamay ng imong ilim nun pre. Uhan bag kayo pre. Uga na kayo katilao pre. Matay. Nahala oh. Oh. Pun apod pre kay uhaw kaayo. Pagkareklamador lamang yun. Dildugangan. Kalaugag ni lim nun mura bagi ka maumo-amot. Oh, Oh, kana pre. Lami agad pagkalami agad pre. Salamat kayo pre. Dami no. Matay. Hanloy dire no. Diretso no. Hano to no. Lami man ganang libre. Eh, ti amo pudang mo inom ra kagwa kay gasto. Ay, no, pupag nga nag-istorya pre. Matay, painom. Di kay mag-istorya kag ingana. Agad eh. Salamat kayo pre. Dala pre. Pangatay po na yung pulutan pre ha. Makapalibad paday ko nga gikuha naman na nimo. Ako, kuning yang pulutan mo rabag di man eh. Ito na ko. Patay ka ba? So hello mga kapaok, maraming salamat sa inyong panonood. At bago natin tapusin itong walang kwentong video na to, shoutout muna tayo. Shoutout kay Eileen Umbao. Shoutout din kay Gerald Lopez. Shoutout kay Charmaine Chacha.
Shoutout din kay Paring Dun. Shoutout kay Mark Clint from Cebu. Shoutout din sa mga taga-tubog dyan, Corpus Masbate. Shoutout gikan kay Boy Jao Biadupo Haison. At shoutout din sa lahat ng subscriber natin dyan. Shoutout sa inyo lahat mga kapaok. Maraming salamat sa inyong panonood. At kung nagustuhan nyo yung video na to, paki-like at subscribe na lang. At huwag nyo kalimutan i-click ang notification bell para updated kayo lagi sa mga bagong video ating ipapalabas. Yun lang mga kapaok. Stay connected. God bless.